Lucas Kapitulo 5. Ug miingon sila kang Hesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo. Apan ang imong mga tinun-an nangaon ug nanginom. Si Hesus mitubag. Papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon, kuhaon, ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya, gisuginlan usab sila ni Hesus niining sambingaya. Walay tao nga magtabas ug usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong biste ug ang gitapak dili mo bagay sa daan. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa daang panit ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan nga ang bag-ong bino mao isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino.